Hi guys! Good morning! Welcome to my YouTube channel! Karong akong lutoon is baked salmon. Hi! So, mao ni ang ato ang procedure. Ako naman ni siyang marinate sa black pepper, lemon, rosemary, salt, and mayonnaise. So, ang atong tawag karon ani is baked salmon. Ako nang gipainit ang atong oven. Okay. So, time na nga ito na siyang iputang kay init na kayo atong oven. So, wait ha. Okay, and then ako lang ni siyang timean og 10 to 15 minutes aron maluto ang ato ang baked salmon. So, i-close na nako ang door sa oven. Look at that! My baked salmon. Start na. And here we go. Na guys. Hapit na maluto ang atong baked salmon. Silip. Ayan. Yummy, yummy, yummy. Dalier ni siyang buhaton guys. Pwede po ni siya lutuon kung naara kay kalaha. And then, na nga to ang baked salmon. Luto na. Thank you for watching. Enjoy and please subscribe.